Isa ka talikuran na ako nawaan ng cellphone. Pero sige lang, matagam yung nangawat ato. Kung gwapo ba yung kamera ni iPhone? Taba ka si Kap no? Nag-duty ba ka to? Asa ka to si Kap ba? Kap! Uy, Lay! Masaya to! Uy Kap! Ay muntag! Nga to ituyo ni mo ba? Unsa naman po na, Lay? Kabalong daghan na kayo kong problema, magdungdungag pa yung ka. O Kap, problema ni. Pero dili, problema na ako Kap. Problema sa tong barangay Kap. Aw, unsa naman po na? Dili, manggod Kap. Wala kay action ba? Kabulo ba ka sa tong barangay nga daghan na kay gangawala nga cellphone dariya sa tuwa? Ay ko pa ko na ha? Okay na akong kay problema karon no. Usaon ako ni pagsolusyon. Ay, sorry kayo Kap. Abi man ko na kung wala ka kabalo ba, no? Kay ana sila wala do kay pake. Ay paminaw na nalay. Kay naan ako'y solusyon, usaon ako pagsugpo anang mga kawatan og cellphone. Uy, solusyon Kap. Ana Kap. Masolusyonan na gyud na Kap. Sabay ko sa balay. Naog na, Lay. Mauna ilang taon, Lay. Pero matagam na mga kawatan og cellphone. Dili cellphone, Lay. Mauna ang magkapatagam sila ha. Kung si dili cellphone, nabuta na ka? iPhone man gani na. Basta, dira na ka. Gusto gi plano ng kapitana. Di ko pa'y balon ba? Naunsa naman yung wifi dito, hinaya po dani, oy. Ah, grabe, hinaya ko pero mag-sino, I love you, di mag-sino. Hoy, cellphone! Hoy! Tara, huli! Wala, cellphone! Unsa na ka cellphone mo? Tara, buk! Oy, yo, kaunahan na taka, ikaw na ba yung mabunlot? Bantay mo itong baha, tara! Wala lang ito! Kay hiyon mo ko eh. Butang sana ako ni Drippy. Tara, cellphone, bilin! Uy, tara! Ano yun? Luwag ko na! Dali, abok! Dali na, kita! Oh, buha na! Uy, iPhone! Kani iPhone! Tara na! Tanawa lagi, isa katalikuran na ako nawaan ng cellphone. Pero sige lang, matagam yung nangawat ato. Oh, dili na ko! Oh, dili na ta! Iya na taka, kaya pasin ako! Oh, sige, Sibok! Salamat, Sibok! Kani iPhone pa dyan! Tinaw na kayong chika, ani? Iyon, be? Kung gwapo ba yung kamera ni iPhone? Wala, tumboy man niyo. Nagbaktas na ba niya? Asam na yung motor? Luya na niya, uy. Naubo na ko, bi. Hala, luya po ni mo, uy. Mo lang, ikaw na makurintiyan. Sabagi ko ka, nakurintiyan ko ka. Paitan ni mo, uy. Unsa man yung kikuri-kuri ni mo di ay? Cellphone naman to, Kap. Nakurintiyan ko, Kap. Ha? Cellphone? Ay, kalas, ikaw ni mo. Ikaw rin nagkuha sa kong cellphone. Ay, bahala ka dra, eh. Bugmaluoy ko ni mo. Ikaw mo di kawatag cellphone, dre, eh. Pagbaktas dra, bahala ka dra.